So guys, mo try ko og adtog mall nga ako ra isa. Kay natulog man si Jarbot. Tulog siya kay panggabi man. Ibo kaayo kay mahadlok ko nga ako ra isa basig mawala ko mo magbaktas ra ko doon naman ang mall diri. Mahadlok ko ako ra isa guys. Nya ang ako paging German number na black pag yun kay nawala ang kuan pin number. So yung kung saan ko ni pag mawala ako siya dilay ka mawala kaduol ra ana kapilan na ta nagbalik-balik dira. And then kung nagsakay man ta ato ya magbaktas ramang ko then siya sige lang good kung di mo makikitaan di uli kang balik. Patay siya diron. Mangita pa ko og wifi dito kung makakonect ko para kung mawala ko makatawag ko sa iya. Patay na gid ni ron. Una laagan. Yung man siyang pag-practice. Kaya taon-taon para baka diri. Sama to guys. Ay, mama chup-chup. Guys, padayon lang ta diri baktas no. Ngayon siya nga pag-abot na ko dito sa may Turkey na grocery, matabok ko sa traffic light. Muli ko sa right. Okay, naano ko sa right. Baktas lang ta diri pero Diyos ko ning kaning tao nga dili taga. Kani bang mga kuan ta ba mga dayo. Diri pagid sa laing nasod no. Wala akong itsura guys. Yung siya pag backpack kay basig na kay gustuhan mapalit nimo. Ano na kay masudlan. Yung akong plano guys, mag running attire mangko. Diyan pag running mag running attire lang ko kay if ever mawala ko, dili sila baka ingon nga nawala ko kay nag-run mangko. Charis. Na nagsuot na kong running attire siya. No. Pagilis. Kaya makasulod ka sa mall. Ikaw rin din nag-running attire. Pero untok mag-gym ka. Registered ba ako guys dito? May gym po dito sa Dupius Pasajan. Yeah. Di man ko mag-gym kung di mag-uban. Siya okay. Kung di ka mag-gym, pag-ilis. Muna akong suot karon. Sinihan ako na rin guys. Balik-balik ra guys. Kay isod po mamalit na permente no. Daghang kay dalon sa butuan. Ang grabe naman ako kadagay sinina sa butuan. Moto guys. So, ningon siya. Sas ningon siya. Pag abot nimo sa corner, liko na pug ka sa wala. Sige, hapit ako sa corner. Itagaan ba ko niyang sketch na wala ko nadala to sa table ako nabilin sampan dito ato ron. Ginervyos na ko. Actually nakabaktas naman mi diri guys tong nangadto mi og Hamburg. Kay to man didto ang naman sa Dupius Pasajan ang kuan ang terminal sa train. Ako lagi nga tao, di gyud ko matiman-anon, ambot lang gyud nako. Di gyud ko matiman-anon. Maliban na lang siguro kung ako ra gyud isa, nya og nako tao pa dili ko problema. Oh, hapit na. Hapit na ko sa corner nga moliko sa wala. Mamiingon niya, liko-liko ra daw ko. Group use na daw. Oh, sige. Muni ang giun sa ko Lovenstein ring. Liko daw ko dere. Okay. Liko daw ko dere. Murag na remember ko na ni ba? Nangan himi dere. Oh, so maro to guys. Padayon lang ko baktas ron. Sige lang unta sakto ni akong giagian. Muwa chup-chup. Ito guys, murag sakto na gyud ning akong gisudlan. I hope sakto ni. Ay, murag maog gyud ni akong sakto gyud ni akong gisudlan. Maminaw lang gyud sa instructions guys, no? Kaya ako rin ba kay tanga ra pug ko sahay, di ko gapaminaw og instructions. Oh, mo ni siyang entrance guys kung dili mo magsakyanan. Kung dili mo magsakyanan dere, kaya naman po'y parking yun. Kani siya kung maglakaw lang.
Murag nakatuod na jud ko. Kay diri lagi migikan tong diri mi na nakayan og train padulong sa Hamburg. Uy, I'm happy for myself. Oh, ang entrance ani guys kay H&M. Uy, I'm happy for me. I'm happy for myself. Oh, nagko kay building niya guys eh. Na apartment gyapon na siya. Oh. Apartment. Uy, grabe. Grabe. Katuod yung ko guys. Baktas ron. I love myself na gyud. Grabe. Sumara to guys. I will update you next. Bye-bye Momo Chup Chup. Sumara po to guys. Dool na ta sa entrance sa Gropius Passagen. O na nga building dia guys. Apil na siya. O dool lagi sa entrance na Primark, Gropius Passagen. Naadaritanan guys ang mga baligya na mga sale. Mas ganahan kong ako rin mo anhi guys nga wala siya kay kung mamili ko may siya I don't like that, I don't like that. Oh, may nang ako ra kay makapili ko sa akong gusto nga wala siya. So more to this una muna siya ang mall Gropius Passagen nga kanang Primark daghang kay baligya na guys. Ara guys Gropius Passagen, the building. Shit. Sumar to guys, nakasulod na ko. Update later. So guys, yan ako dari karon sa mall. Oh, naanak ko dari naglaag-laag na. Balik ta dari. Balik ta. Okay, sale gihapon sila guys. 70% off, oh. 70% off. Guys, libot-libot lang ta during, oh. Libot-libot. Muna siya guys, ang mall. Na ang mall dere sa Gropius Passagen. Na guys. Pinaka. Hilom lagi siya guys. Dali pa rin sa abang mall nga na music. Ang music na grabe ka po so para sa SM. SM, we got it all for you. Ay, dari hilom lang ilang music. Kanang dili alingog-ngog. Libot-libot ra ko dari guys, naglibot-libot. Yan pa si Roman pag makatuod na ko magbalik-balik na ko dari. Pero lami guys, magbalik-balik ka dari kay sumol na pod. Sumol na o magbalik-balik dari. Maramang gihapon ang paninda. Pero sale gid sila karon guys, sale on sale kay hapit na mahuman ang summer. So mo to guys, bye-bye Momo Chup Chup. Mo na po to guys. Oh, pauli na ko. Dankeschön. Pauli na ko guys. Successful ang akong pagbaktas-baktas. Dankeschön. Pauli na ko guys. Pauli na ko. Oh, naman po ko'y napalit guys kay mga tumanmig Italy good niya. Sini na siya balik. Mau gani. Duha man ka shorts pud akong gipalit. Kay mga daghan naman po ko'y mga tops. Ang akong mga pang-ubos ang balik gid nako. Hindi kinagda akong shorts diri guys. Tungod sa summer need gi mag-shorts. My gosh. Sobra ka init. Init, nabugnaw. Pero pangit man po no. Nga, gawas ang adlaw. Tapos, long pants ko. So, na siya guys. Oh, pauli na ako. Grabe. I'm proud to myself, dude. Kaya rin ba si Roman magbalik-balik na ikon diri. Charis. Wala na balikon. Oy, kay hapit na mahuman ang ilang sale. Summer to pay Momo Chup Chup. Manapod siya guys. Ang dawin na pod ko pauli no. So good na po tagbaktas. Doon lang yun kaayo guys. Mga kwan na siguro. Mga 500 meters from Gropius Passagen to our apartment. So
Ang oras karon guys is 12:50 kuan 7 8 adre. Yes, mag 1 o'clock na dire sa hapon. Halag init guys. Wala gihapon kay init lang ang adlaw pero bugnaw kay hangin. Mangitom gihapon ko dari guys kay sige ko gabakta sa init. Di ba ko mahadlok good kay bugnaw mo kay hangin. So muna magbaktas na ko pauli na pod. Isa ka tuyukan, isa na lang katuyo. Pag tuyok na ko, tabok ko. And then diretso na din sa among apartment. Ano siya mga 500 meters na lagi. Oo. So mission accomplished. Wala ra ko nawala. Ay, kabibo, oy. Gikan ko og kuan pod, Decathlon and H&M og daghan pa. Sumart to guys. Bye-bye mo chup chup. Guys, tabok tag traffic light. Doon na gid ni sa among apartment, guys. Traffic light. Traffic light. Traffic light. Mo ni siya ang turkey nga grocery, guys. Pero may perminti mamalit. Kani. Nagmi kay sila puro prutas. Nagmi kay mga pagkaon. So, muna to, guys. So, all na jud ko. Baktas pa more. Wala tayo lang baktas ani. Baktas. Ay, wakalingaw. Wala kalingaw tari guys. Video. Marag wala lang gihapon ko na wala sa Pilipinas. Kaya updated kayo mo sa ako. May padere sa Germany. Updated pa mo sa ako. Hindi sa Pilipinas. No updates. Yes, na guys. So, all na jug ko sa among apartment. Gidala kong susi kay dili ko gusto mang istorbo sa iya. Kaya basig makamata kung magkuan ko, mag-doorbell. So, I have my own key. So, wala problema. Bisag mulayas ko kada adlaw. Charis! Smart sa babay mo, chup-chup. So, guys, abot na ko. Grabe. Hangak ko guys, hangak. Hangak si ante. Grabe oy. Tang hangak ka yun guys. Abot na ko. Niabot na ko. Hangak man di guys, hangak. Marapog kong nakaran lang. Para mag-run nga po niya 5 kilometers. So, guys, abot na dyan ko. Kasi mas usual mo na una among kuan. There na sa entrance. So, init kayo no, diba? Pero, bugno kayo hangin. So, guys, abot na ko. Mama, bye-bye, mama, chup-chup. Na among balay. Apartment di ay.